Gikatakdang i-turnover og mga adlaw ang 10,000 pesos nga pinansyal hinabang alang sa pamilya sa 80 anyos nga si Sotero de la Cruz, residente sa Purac 3, Barangay Suliman, Agdao, Davao City. Kinsa namatay human kini nahugmakan sa pader ato sa kusog nga magnitude 7.4 nga linog ni adtong October 10, 2025. Ang maong kantidad nagagikan sa mga avid listeners, partners ug followers sa Brigada News FM Davao nga nagtinabangay aron makahatag og dugang pinansyal nga suporta sa pamilya ni Tatay Sotero nga nawad-an og padre di pamilya human sa nahitabong trahedya. Base usab sa nakuhang impormasyon sa Brigada News team nga si Tatay Sotero nga naglingkod lamang dapit sa dalan sa dihang kalit lamang nahugmak ang pader tungod sa pagtay-og sa linog nga may resulta hinuon sa kamatayon niini. Sa karon, ang Brigada News FM Davao uban sa mga nitabang nga mga supporters ug avid listeners nagpakita sa tinud-anay nga kaluoy ug nagtindabangay taliwala sa kasakit nga giatubang sa pamilyang De La Cruz. Kung asa ang 10,000 pesos nga hinabang, simbolo kini sa pagpakabana o pagkahiusa sa mga tigpaminaw nga sa panahon sa kalisdanan o trahedya. Gilauman nga bisan sa gamay nga kantidad, makatabang kini aron mapagaan ang kahimtang sa pamilya nga nawad-an og minahal sa kinabuhi. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Rose Bobby alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.